Con nhịn chị yên. Con bảo. Con nó bằng Sayun! Yummy life! Ayun, ayun po niya. Kinsa na ha? Kadyayon na. Hanap kong basa. Isa ang isa hindi. Honey, kwan. Sayun na. Ibo ng chicken! Ay na, pag-ibig yun eh. Kay kadyayon na. Nga may chicken dito ah. Wala na. Big rib ate. Pila lang ang gravy. Opa. Katagbi. Tang kuya gusto. Amo to Tagak share na ramen siya. eh. Pag-isip ate bigay ko ng chicken siya. Share ramen eh. Isa pa. Tang kuya. Gusto ko asa. Chicken si Jayo. Ag spaghetti na nagay. Ya na ba? Karga ko agad. Naganan siya mo walay. Oh, ang gravy oh. Ay, ito gravy. May gravy siya Jayo na. Pagtan anak lang. Ay, gabit na. Yeah. Apa Jayon? Oh, salamat na sa Jayon. Ano mo? Try mo. Oh. Oh. Pero ako na nga. Amo. Ano mo ako kayo? Ha? Hindi ka naman kulay. Hindi ko may sobra. Ano daw, di ba daw? Simon. Era. Che. Zayon buwan ni. Yari, ate na nangimos. Uy. Ate. Nangimos yung manok. Awa na na ba? Kadira sungsung. Mga hayog manok. Ah! Ada ka Oh, luto ang na ganyan luto. Oh, luto oh, daluto, daluto. The chicken is not raw is alam mo pati ko. Yo. That's very good. Anda diyan, anda diyan. Ang sama mo.
Jun. Tayo guys, lakas ikaw mag-uwiwang. Malagay ka ng iwang. Ba't siya ba doon po? Igaro na gusto. Sadya mo. Susudayo. Hindi, mga tao laki. Ang sadya mo. Paras dos mata. Malaki nga, yung tingit na una nila mga Tanda ilagote. Salamat. You like it? Yeah. Awan! Transfer na po sa bangko. Tanawan na nga. Buwang na na. Bigulan na. Tuluan na nato nga na. Bagong, tuluan na sa tuluan na to istorya ng bata sa umutubag kasabaan ng tuluan. Likod dance. Tuluag lakaw, mulakaw. Sit down, dali. Sit down. Yeah. Enjoy. Oh yeah. Yee, nauwang ni. Gusto na. Si Zion kay happy baby mo. Jayon dalam. Ang problema ni Zion, karang ikaw ba sila papa? Mauna na. Oo man ako. Jayon dalam. Manubok. Ano rin niyo? Ito ka na sa Hindi mo yun eh. Ano lang? Jayon dalam. No, nangumo. Matagis pagdi. Jayon dalam. Nakasumbag ko naman ni mo sa kawa. Ang nga kaya. Ano ba? Kung kita ba, ang kanituhan ng tingali ko Wala sila ka. Zion. Nice week. No. No. Okay. Stand. Faster. Patay sa baw nga to, te. Pila kami nagbulong ka ng hatgawin ko. Kuya, pamix-mix no. Ay, ending na yun. Ata na. Mga guba na. Bulong ka to noon. Donna. Tutay ko ba dun sa benetete? Bow. Yan na, halin na may kasturya. Matubang po. Ha? Ha? Nana, da buko, buko. Malabo ka? Baka kanaw. Baka Uy. kanaw. Si Jung, oh. Yung tagwa, sugit yan. Ano ba na? Inuban. Ito na. Uy. No, no, nga. No. Ano, armit ni? Hindi ko dati yung mamon. Ube or chocolate? Ube or chocolate? Ay, chocolate. Ube, ube mo, ube. Ay, ube mo mo? Ang ipin ka lang mo. Kanan. Ang mata. Presi bro, balik mata. Asus. Ay, bilang ko na sa nimo lai kay na naman siyang mama. Magsisagaw. Mami mimi naman. Gani halag pahilak. Yung kasi doon. Somewhere. Ay. Chicken na ugma na chicken. No. Ice cream. Dili. Wah, skiki. Tuna. May baso sa iyo. Dali. Tuna. Chicken. Last na na, last na. Uy. Sa'yo nun.
Sumag na. Dala suko. Ano ka, Bax? Doon na sa'yo. Hindi suko tabuan. Nabusog. Bagay mo dahil kan sa'yo. O ano na? Ina, kuya. Kuya. Ito nalagyan yan. Uy, ito na nalagyan yan. Kasi Kaon mo sa taman makaon ayaw. dali ko. Kapon lagi. Yati, kay nilan lang sa nawa na sudan. Uy, ito dyan. Nilan siya. Kani pag iruan. Dali na katulog. Pero hindi ka sa mobile ka lang. Hawa ra ba yan? Hawa, Kasipin mo mga lakas. Dali na di ka lang. Again, kasi sa kuwag sa'yo nga ng spaghetti. Itilapan ko niya sa iyo. Yaker! Ano, ikan sa'yo ng gustin. Ay, kayo po kukuha. Tayo na! Helem, helem, helem. Nga na.